Nagatigom kita sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manausab kanimo. May buntag mga igsuon nining kabuntagon atong ipaabot sa Dios ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Ang katuyuan sa matag katilingban, ang katuyuan sa matag miyembro sa atong pamilya. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma ug kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios sa mga kagahom sa tanan ug kaninyong mga igsoon nga nakalapas sa udakuyamot sa una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa ng umuyo ko kang Santa Maria kanay ulay, sa tanang mga anghel mga santos o kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka, Kristo maluoy ka kanamo. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya misinggit ang Dios. Duol kamong mangnalaglag sa syudad, ug dad-a ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unom ka tawo nga miduol gikan sa ganghaan, dito sa ganghaan sa templo nga nagatubang sa amihanan. Nagdala sila hinagiban sa pagpatay, ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila og mibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niining higayuna ang himaya sa Dios sa Israel nga diha sa kerubin mikayab ngadto sa pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino ug nagdalag sulatanan ug giingnan siya sa Ginoo. Suroy sa syudad sa Jerusalem ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naghupaw ug nagagulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga molupyo niini. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya ug pamatyan ninyo sa walay kukaluoy ang mga molupyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batanon, ingon man ang kabataan o kababayenan, apan
ayaw ilaki pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdin ninyo kini paghimo dito sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadakuan nga dito sa templo. Unya giingnan sila sa Dios. Lakaw na kamo, hugahugawin ninyo ang templo, ug lukpan ninyo ang mga hawanan sa inyong mga pinatay. Busa nanlakaw sila, ug ipamatay ang mga molupyo sa syudad. Unya gikan sa pultahan sa templo, ang himaya sa Ginoo miadto sa ibabaw sa mga kerubin ug mipabilin didto. Ang mga kerubin milupad uban sa ilang mga ligid ug mibarog sila sa pultahan sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Kining maong ganghaan diha dapit sa sidlakan. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga mananap nga akong nakita dito sa daplin sa suba sa Sibar, nga nangayog sa Dios sa Israel, naglingkod sa iyang trono. May upat ka naong ang matag usa kanila, og upat usab kapako, og daw kamot sa tao ang ilang kamot nga diha ilalom sa mga pako. Ang ilang mga naong maugayod ang mga naong nga akong nakita dito sa daplin sa suba sa Sibar. Silang tanan mipanaw sa walay liko-liko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Daygan ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo, karon og hangtod sa kahangturan, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan ang iyang himaya. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga anaa sa ubos. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakitaa siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, makiuli ang iyang maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong ka mamatud-anon sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Og busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Og ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og sultihan ko pagayud kamo, kun duha kaninyo dinhi sa yuta magkaoyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atuas sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magatigom sa akong ngalan, atuwa ako uban kanila. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan, ilabi na sa mga nagsunod via online sa tuang live streaming via Facebook. Maayong buntag. Mga igsuon, adunay panultihon nga nagingon, in giving praise to others, we do it publicly, but in giving corrections to others, we have to do it privately. Nga sa ato pa, kung maghatag kita og pagdayig sa uban, buhaton kini nato diha sa publiko o kadaghanan. Apan kung maghatag kita og pagtul-id o correction, kinahanglan kini buhaton sa kahilom o diha sa pribado. Mao nga ang pangutana niini, kung maka-encounter kamo og pagbinuang o pagbuhat og kadaot sa uban, or adunay tawo nga magpasakit kaninyo, unsa man kasagaran ang inyong buhaton. Kung ang inyong higala, amigo, paryente, or silingan magdaot kaninyo or magbinuang, unsa man kasagaran ang atong response or buhaton. Kasagaran mga igsuon, isip tawhanon, mubalos kita. Ang uban pud kanato mubalos sa kahilom. Ang uban pud kanato mubalos pinaagi sa pagpanglibak. Kana bitaw kung adunay mga silingan or mga tao nga magbuhat og kadaot or mga tao nga daoton ka, of course sa ato nga side, ang bag-o karon nga pagbalos pinaagi sa pagpanglibak. Una kining pagpanglibak mga igsuon, mao kini ang gitawag og social sins, no? Ako kining gisaysay mga igsuon tungod kay sa ato ang ebanghelyo karon, mao kini ang sugilanon sa giingon ni Kristo. Sa atong ebanghelyo, kini kunong pagbalos pinaagi sa kahilom or pagpanglibak dili maayo. Kung ang usa ka tawo nagbuhat og kadaot or nakasala,
ang angay kuno nato buhaton, ato siyang tawgon, ato siyang adtuon, ato siyang istoryahon sa kahilom. Ang punto niini, ang pakig-istorya sa usa ka tawo nga naay sayop, pagkorek, aron siya makaamgo sa iyang gibuhat ug aron siya makatulid sa iyahang salang nabuhat. Mao kini unod sa atong ebanghelyo. Kay ngano man nga aduna man kinay part kung adunay usa ka tawo nga makasala unya ato ang istoryahon. Kay ang punto pod inigabot sa panahon nga ang kanang tawhana mamatay, inigabot sa langit kita nga nahabilin nga wala makakorek sa iyang sala o sa iyang kadaot, aduna kitay tulubagon. Kung kita wala ta nagpasagad niya ng tawhana kay nagbuhat siya og kadaot or sala, inigabot sa panahon kita nga wala makakorek, adunay tulubagon. Apan kung kita naghatag og correction, pagtulid, pag-istorya sa iyang salang nabuhat, inigabot sa panahon or didto sa langit sa iyang kamatayon, siya ang manubag, dili kita. Mao nga ang punto sa atong ebanghelyo karon, kinahanglan nga ang usa ka tawo nga makabuhat og sala or daotan, kita di ay adunay tulubagon. Adunay tulubagon sa pakig-istorya sa kahilom, dili sa publiko. Kaya ang pagkorek sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpakasala, part man kana sa ato ang pagka-Kristiyano. Kay aduna kitay concern diha kaniya. No? Mga igsuon sa atong ebanghelyo karong adlaw, usa na pud ka pahimangno, usa ka hagit nga hinaut unta kung aduna kitay mga higala, silingan or mga miyembro sa pamilya nga nagbuhat og kadaot or sala nga dili, ilabi na ang dili maayo, hinaut unta nga dili nato kini i-taken for granted. Atwa kining tagaan og pagtagad, isip pagtulid sa iyang sayop nga nabuhat. Kay ang matag paghatag og correction, usa man kini ka fraternal support nga kita adunay pagtagad, adunay paghigugma sa iyaha. Ang pagtulid, pagtambag, pagistorya, kiniisip usa ka suporta or paghigugma. No? Pagsuporta o paghigugma nga siya sayop sa iyahang gibuhat. Pagsuporta, paghigugma nga sa iyang gibuhat, dili maayo. Pagsuporta o paghigugma pinagi sa pagkorek nga siya angay tambagan o angay giyahan, kay mao man kini ang mando or sambingay sa ato ang ebanghelyo. Hinaot pa unta mga igsuon nga samtang nagapadayon kita nining santos nga misa, ato ang hinumduman nga sa matag usa kanato aduna kitay participation, aduna kitay moral support pinaagi sa pagtulid sa iyang sayop nga nabuhat diha sa iyahang isig katawo. Hinaot paunta. Palihog manindog. Si Jesus nagsulti kanato nga kung adunay duruha kanato nga makag-uyon sa pagpangayo bisan unsa, itugot kini kanato sa iyang amahan nga atuas sa langit.
Busa maghiusa kita sa pag-ampo diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga sakop sa simbahan magkasuod ug magpuyo diha sa kalinaw ug sa panag-uyon. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa mga katungod sa matag tao ug likayan ang pagpanglupig ug kabangis. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga magmaisugon kitang musulti sa kamatuoran, uban ang gugma ug ang mabinationg pagdawat sa mga pagsuway. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug sila nga anaara sa balay, makakita sa kahupayan ug kalipay ni Kristo diha sa kaluoy sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mahinluan ug maandam alang sa walay katapusang kahiusahan uban kang Kristo. Magampo kita. Ginoo, pamatia kami. Langit nung amahan, uban sa imong anak dinhi taliwala kanamo. Kami nangahangyo nga imo kaming tabangan sa pagpangita kanunay sa kaayo nga anaa sa matag tawo ug magpailog kami sa usag-usa sa mga ikaw maayo kaayo nga ri kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay ikasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako ikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayong away suko sa kaayong away suko. Mga igsoon, magampo kamo aron nangako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan.
Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat magalagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagaguma, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahit daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahit Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dadaw silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imo nga anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa amahan, atong awiton ang mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, Hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manangging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahaluran. Ginoong Jesucristo, nagiun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausad kanimo. Ipakita nato ang timaan sa panag-inig sunay. Peace be with you. Ordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kalay kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kalay kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinaw. Mga igsood, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
lawas sa dugo ni Kristo magdala ka nato sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagpakanunayon kanimo ug magtudlo kanamo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Aron pangayoon ang giya o pagigugma sa atong inahan, ang inahan sa regla, magdungan kita sa pagingon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan usab. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausad kanimo. o panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadagugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba.